Mugaon man eh. Tara. Lamig kaya adubohon, halang-halangon. Halangon pa. Enjoy. Panihapon, libre panihapon na ni. Uli. Yung bilibat. Kugita. Yari. Ito, wala ba ka? Oh. Matang rin. Mana? Sige, sige. Naman yung mga buta nga imhong pangayoon sa kahitasan dili nila mahatag, pero ang naganindot lang naagi hapoy mga butang nga maabot sa imong kinabuhi bisag wa nimo gipangayo. Una ang punto na tong karong adlaw guys kay mohatag ta og pahalipay ang mga tawag yun nga angay natong hatagan. Pero ang naganindot lang kay ang akong pilion nga hatagan karong adlaw guys kay mauni ang mga tao yun nga dili sa ingon nga dako slag income taga adlaw, kumbaga sakto-sakto lang yun. Dili man sa ingon nga abi kay nihatag ta adunahan dayon ta, nihatag lang ta kay tungod naatay mga blessings yun nga naabot sa atong kinabuhi. Then ang ato na ipahatag karon kay ato ang special yun nga octopus trimmings. So ato na silang patilawon kay dili man yun ni ilado kaayo kani ato ang produkto o gani atong gibaligya, dili yun ni ilado. So ato ning i-sacrifice ang atong gipalit karon para atong ihatag sa uban nga nanginahanglan. So pabor kay ni kay hapon ning adlaw unya tingpa ni hapon, so lamas na ray kuwang ani. Then ang ato ani panghatagan karon ay ang mga e-bike nga driver. Sa inyohang nakita o sa inyohang naobserbahan sa kaning mga drivera kay ang ilang income rag sakto-sakto ra gyud. Sa ako lang na obserbahan sa ila, mao ni angay gyud natong tabangan, dili laingon nga motabang ta sa mga tao nga duol sa ato ang dughan, kundi motabang puta sa mga tao nga nanginahanglan. Ulo di man ta ingon nga igo-igo lang gihapon. So mao na karong adlaw ang atong blessings nga nadawat ato sang ipanghatag ngadto sa ato ang mga e-bike driver. So sa akong nakita sa pangutana pa lang ginakudaan, abi nilag damaligya ako. So pagdawat na lang nila dako na kaayo sila ngisi ug ako sad mismo sa ako ang kagalingon. Lami kay sa pamati bitaw nga mo share ka unya ang imuhang madawat sa ilaha no. Ana sila salamat kaayo sir. So grabe yun, murag gikumot ang akong dughan. Nganong sila man ang imuhang hatagan, nganong dili man imo hatagan tong mga tricycle driver, jeepney driver. Sila ang ako ang gipili nga hatagan kay grabe yun ni kagamay yun sa ilang income sa tinuod lang. Kay ako pa ni silang gi-interview og pila ang ilang ma-income taga adlaw. Ana sanay mo ingon ron nga ang kanay imong gitabang sa uban, imuha pa nang gihatag sa imong pamilya. Kana ang atong pamilya perminti magina sa ato ang dughan. O na bisag unsa nato ka pobre basta thankful gyud ta perminti, magamay man og madako ang atong grasya nga madawat adlaw-adlaw or sa umaabot mga puhon, dapat magmalipayon ka o dapat mo share yun ka. Ayaw yun na kalimti unsaon man na ang kadaghan sa inyong kwarta kung wala kay nindot og hapsay nga paghunahuna og wa kay nindot nga kasing-kasing para motabang sa uban. Pero kung motabang sad ka sa ubang tao, dili sad ka maghuna-huna og sukli. Kay naam gay uban nga kung motabang ka dapat ang imong tabangan na ay utang kabubuton. Kumbaga ni share ka kay tungod imong kusang loob gyud na nimo gihatag sa ilaha, dili ingon nga kay gisugo ka. So mao na nga nagpasalamat gihapon tano kay perminti tang gi-bless sa Ginoo. So ayad yun na ninyo kalimti nga sa pag-ampo sa unsa pa na problema sa inyong kinabuhi, basta ayaw lang yun ninyo kalimti ang Ginoo kay sila ra yun mismo ang musulbad. Di yun ang kwarta mao musulbad sa tuab sa daghan mga kwarta unya wa kay pagsalig sa Ginoo, di gihapon masulbad no. So mao na, salamat kay sa inyong paglantaw no, sa inyong pag subaybay sa tuwa. Kung naka uyon ka sa ani nga video ay kalimot sa pag-share kay basin lain na sad atong matabangan sa umabot nga puhon no. Sa inyong pag-share ay mog kalimot sa pag-comment kung kinsa na say deserving atong matagaan og mga grasya no. So salamat kay sa inyong paglantaw og amping mo kanunay sa inyong pagpanarbaho, sa inyong pagbiyahe ug sa inyong pamilya. Salamat og God bless.